Insekto guys nga di gid sila magbuwag. Magkuyog-kuyog. Karon pa ko kitag insekto ingon ani. Kung malihok ang usa, malihok silang tanan. Mura sila gangis nga gagmay. Nga basta malihok ang usa, malihok silang tanan. Inikibo sa usa, kibo ang tanan. Murag magnet. Karon pa ko kita ani guys. Kamu kita na mag-ingon ani. Iniglihok sa usa, mulihok sad ang tanan. Kuyog sila, asan na sila padung? Ang ilang lakaw ba? Dungan. Mura bitaw sila sa kanang mga army na mag-training. Mura sa mga pulis nga mag-training ba? Iniglihok dungan. Gi-training sa gani sila guys. No? Naman. Training kani sila. Ba. Silbi mo na sila nagkaman. Naman naglakaw. Tangan to. Anyo. Ang inahan lakaw. Dungan. Inig-urong. Dungan po sila urong. Karang po kita ni guys. Tayo lang leader ay gamay kaayo. Gamay kayo yun ang leader. Wala lagi sila sa army no nga. Pagkaman. Nairog sila guys. Irudungan. An army style. Nagkaman sila. Irog na sila diri. Nag-anam na sila kalayo. Layo na sila. Asa na to sila padung? Nag-anam nagkatago. Basta ang ilahang lihok, dungan jud. Dungan po ilahang urong. Tago na sila. Anas luyo.